Maing buntag sa tanan, no? Naanata sa chapter 35 sa Exodo. So, happy tatamuhuman sa libro sa Exodo, Igsoon. So, salamat nga naagihapon ka diha, no? So, kung naa kay Biblia, mayo na Igsoon nga ato pong ukbon, no? Atong to ang ablihan o basahon nato. Okay, so, sa 35 na ta, no? So, magampo sa ta before ta magsugod. Ginoong Dios, hallelujah, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Lord, ikaw ang Ginoo mo ang ginapasalamatan o ginadayig, Lord. Ikaw ang labing gamhanan nga Dios. Walay makakumpara sa imong gugma. Lord, ikaw ang ginaimbatahan nga mamuhat sa imong taliwala karon. Samtang kami Ginoo magabasa sa imong pulong. I pray, Lord, nga imuhang i-search among kasing-kasing, O God. And kung naamay mga butang sa among kasing-kasing o guna-huna nga wala nakapahimuot kanimo, Lord, pasaylua kami. Hinluoy kami pinagisimong hamili nga dugo. And Lord, I pray nga imuhang pulong mahitisok gyud sa among alimpatakan, Ginoo. Thank you kaayo, Lord, dalaygon ikaw among imbitahan, Ginoo, ang imong balang espiritu nga mamuhat sa among taliwala karon. Even, Lord, katong mga mananaw ani nga pulong, ani nga video, Lord, I pray nga ikaw magapamuhat usab silang kasing-kasing nga samtang sila makadungog sa imong pulong, Lord, ang imong balang espiritu usab mamuhat sa ilang kinasuluran. Lord, thank you kaayo, dalaygon ikaw. Lord, draw us near to you, Lord, every day. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. So, igsoon na nata sa chapter 35, verse 1. Okay. Mao ni ang tulumanon sa adlawng igpapahulay. Okay. Gitigom ni Moises ang tanang mga Israelita og iyang giingnan. Mao kini ang gisugo sa Ginoo kaninyo. Himuan ninyo ang inyong buluhaton sulod sa unom ka adlaw. Apan ang ikapito, balaang adlaw alang kaninyo og usa ka adlawng igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ang magtrabaho ni ining adlaw patyon gayod. Verse 3, ayaw pagtrabaho bisan gani sa paghaling og kalayo diha sa inyong balay sa adlawng igpapahulay. Verse 4, giingnan ni Moises ang tanang katawhan sa Israel. Mao kini ang gisugo sa Ginoo. Kinahanglang maghalad kamo sa Ginoo. Ang tanan nga buot maghalad kinahanglan maghalad og bulawan, plata, bronze, dilana nga asul, tapol og pula, pino nga lino, panapton nga hinimo gikan sa balhibo sa kanding. Okay, verse 7, panit sa laking karnero, panit sa kanding, kahoy nga akasya, lana alang sa mga lamparahan, mga pahumot alang sa lana nga igdidihog ug alang sa humot nga insenso. Verse 9, bato nga kornalina ug ubang mahalong bato nga ipatapot sa ipad ug sa tabon sa dughan sa pangulong pari. Verse 10, ang tanan nga batid nga trabahador nga anaa uban kaninyo kinahanglang muari aron himuon nila ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Verse 11, ang tuldang tagbuanan ug ang tabon niini, ang mga sabitanan, ang mga tabla, ang mga balabag, ang haligi ug ang sukaranan niini, ang sudlanan sa kasabutan ug ang mga yayungan niini, ang takob sa sudlanan ug ang tabil nga nagsalimbong niini. Verse 13, ang lamesa, ang mga yayungan niini ug ang tanang kahimanan niini, ang pan nga ihalad ngadto sa Dios, ang putanganan ug suga ug ang mga kahimanan niini, ang mga lamparahan ug ang lana alang sa mga lamparahan. 15, ang halaran nga sunugan sa mga insenso ug ang mga yayungan niini, ang lana nga igdidihog, ang humot nga insenso ug ang tabil alang sa pultahan sa tulda nga tagbuanan. Verse 16, ang halaran nga sunuganan sa mga halad uban sa linala nga bronze nga gipakabit niini, ang mga yayungan ug ang tanang kahimanan niini, ang hunawanan nga planggana ug ang tungtunganan niini, ang mga tabil sa hawanan ug ang mga haligi ug mga sukaranan niini, ang tabil alang sa ganghaan paingon sa
hawanan. Verse 18. Ang mga ugsok og mga pisi alang sa tulda nga tagbuanan og sa hawanan. Okay. Verse 19. Ang mga mahalon nga mga bisti sa pari alang sa pag-alagad sa dapit nga balaan. Ang sagradong mga bisti ni Aaron nga pari ug sa iyang mga anak alang sa ilang pag-alagad ingon nga mga pari. Okay. Verse 20. Unya mibiya kang Moises ang tanang mga Israelita. Ang tanan nga nadasig sa paghalad naghalad ngadto sa Ginoo aron gamiton paghimo sa tulda nga tagbuanan. Kay gihalad nila ang tanang mga butang nga gikinahanglan alang sa mga serbisyo ug alang sa paghimo sa sagradong bisti. Verse 22. Mianha ang mga lalaki ug mga babaye ang tanan nga nadasig nagdalag mga dayandayan, mga arios, mga singsing, mga kwintas ug tanang matang sa butang nga bulawan. Ang matag usa nagdalag butang nga bulawan nga iyang gihalad ngadto sa Ginoo. Verse 23. Sumala sana kanila ang tanan nagdala niining mosunod: asol, tapol ug pula nga dilana, pino nga lino, panapton nga gikan sa balhibos sa kanding, panit sa laking karnero o panit sa kanding, ang tanan nga may ikahalad nga plata o bronze nagdala sa ilang halad ngadto sa Ginoo. Ingon man ang mga kahoy nga akasya nga magamit sa bisan unsang paagi alang sa pagtukod. Verse 25. Ang mga babaye nga hanas sa paghimog tanod nga asol, tapol o pula nga dilana ug pino nga lino naghimo niining mga butanga o gihalad nila kini. 26. Nagbuhat usab sila og tanod gikan sa balhibo sa kanding. 27. Ang mga kadagkuan nagdalag mga batong kornalina o mga bato nga mahalon nga ipatapot sa ipad o sa tabon sa dughan. Kay 28. Mga pahumot og lana alang sa mga lamparahan o mga pahumot sa lana nga igdidihog o mga humot nga insenso. 29. Ang tanan nga nadasig pagtabang sa tanang buluhaton nga gisugo sa Ginoo pinaagi kang Moises nagdala sa ilang kinaugalingong halad ngadto sa Ginoo. Okay. Ang mga trabahador sa tulda nga tagbuanan. Verse 30, miingon si Moises sa mga Israelita. Gipili sa Ginoo si Bezalel, anak ni Uri, nga anak ni Ur sa banay ni Juda. 31, gihatagan siya sa Dios og kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpaanindot. 32, sa paghimo og mga maanindot nga mga plano ug paghimo niini ginamit ang bulawan, plata ug bronse sa paghimog mga alahas, sa pagkulit sa kahoy ug sa tanang matang sa buhat sa pagpaanindot. 34, si Bezalel ug si Oholiab nga anak ni Ahisamak sa banay ni Dan. Gihatagan sa Ginoo og katakos sa pagtudlo sa uban sa ilang buluhaton. 35, gihatagan niya sila og igong katakos sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon sa magkukulit tigdibuho or tigdibuho maghahabol sa pinong lino, sa asol, tapol ug sa pula nga dilana ug sa uban pang panapton. Makahimo sila sa tanang matang sa buhat ug batid silang modiboho. Amen. So, mao to ang chapter 35, no? Sumadto sa sa chapter 36. Okay, so verse 1. Nanata sa chapter 36. Si Bezalel, si Oholiab ug ang tanang batid nga mga tao nga gihatagan sa Ginoo og abilidad ug kaalam sa paghimo sa tanan nga gikinahanglan aron paghimo sa balaang tulda, kinahanglan maghimo niining tanan sumala sa gisugo sa Ginoo. Okay. Nagdalag daghang
mga gasa ang mga tao. Okay, verse 2. Gitawag ni Moises si Bezalel, si Oholiab, ug ang tanang mga lalaki nga batid sa pagtrabaho, andam sa pagtabang ug gihatagan sa Ginoo sa katakos. Gisultihan sila ni Moises sa pagsugod sa trabaho. Gidawat nila gikan kang Moises ang tanang halad nga gidala sa mga Israelita alang sa pagtukod sa balaang tulda. Ang katawhan sa Israel nagpadayon sa pagdala ngadto kang Moises sa ilang mga halad. Matag buntag. Verse 4, unya ang mga tawo nga batid sa pagtrabaho nga maoy nagbuhat sa balaang tulda namiya una sa ilang mga nagkalain-laing buluhaton og nangadto sila kang Moises og miingon, ang katawhan nagdalag sobra kaysa gikinahanglan sa buhat alang sa Ginoo. So sobra ilang ipang dala, no? Verse 6, busa si Moises nagpadala ni ining mga sugo ngadto sa tibuok kampo. Ayaw na kamo pagdalag dugang pang-amot alang sa pagtukod sa balaang tulda. Tungod ni ini ang mga tao mihunong pagdalag amot. Okay. So nagaamot-amot pud sila, no? Okay, verse 7, ang natigom nga halad sobra pa kaysa gikinahanglan aron sa paghuman sa trabaho. Okay, verse 8, no? Mao ni ang paghimo sa tulda nga tagbuanan. Ang tanan nga labing batid nga mga trabahador maoy naghimo sa tulda nga tagbuanan. Gihimo kini ginamit ang napulo ka panapton nga hinimo gikan sa lino nga pinong pagkalubid, asol, tapul og pula nga dilana nga may hulagway sa kirubin nga maayong pagkaborda. Ang matag panapton may gitas-on nga 12 ka metros o gilapdon nga 2 ka metros. Managsama kadagko ang tanan, no? Verse 10, gisumpay-sumpay nila pagtali ang 5 ka panapton ug mauusab kini ang ilang gihimo sa laing 5 ka panapton. Verse 11, unya gigalungan nila asol nga panapton ang ngilit sa matag hutong niini. Verse 12, gibutang nila 50 ka galong ang tanang panapton sa unang hutong og 50 usab sa kagulong nga tugbang niini sa katapusang panapton sa ikaduhang hutong. Okay, verse 13, naghimo usab silag 50 ka bulawan nga kawitanan og gipakabit nila niini ang 2 ka hutong sa mga panapton. Okay, 14, unya naghimo silag 11 ka panapton nga gikan sa balhibo sa kanding aron mahimong atop sa tulda. Verse 15, ang matag panapton may gitas-on nga 13 ka metros ug may gilapdon nga 2 ka metros. Okay. Maggidakon ang tanan. Okay. Gisumpay-sumpay nila pagtahi ang 5 niini ingon man ang nahibilin nga 6 ka panapton. Unya, verse 17, gibutangan nila 50 ka galong ang daplin sa katapusang panapton sa unang hutong ug 50 ka galong sa daplin sa katapusang panapton sa ikaduhang hutong. Okay, verse 18, naghimo silag 50 ka kawitanan nga bronse aron pagsumpay sa 2 ka hutong nga panapton ug aron matibuok ang tulda. Verse 19, naghimo usab silag atop sa tulda gikan sa panit sa laking karnero ug laing atop nga hinimo gikan sa panit sa kanding nga isapaw niini. Verse 20, unya naghimo silag tul-id nga mga tabla nga akasya alang sa tulda nga tagbuanan. Verse 21, ang matag usa ka tabla may gitas-on nga 4 ug tunga ka metros ug may gilapdon nga 68 ka sentimetros. Ang tanang tabla gihimong gimuag 2 ka dila-dila aron masumpay kini. Okay, 23, naghimo usab sila
20 ka tabla alang sa kilid nga dapit sa habagatan. Kay og gibutangan kini 40 ka sukaranan nga plata. Duha ka sukaranan sa matag tabla aron pagsangga sa duha ka dila-dila niini. 25 naghimo usab silag 20 ka tabla alang sa amihanan nga kilid sa tulda. 26 o gibutangan kini 40 ka sukaranan nga plata. Duha ka sukaranan sa matag tabla. Alang sa likod sa tagbuanan dapit sa kasadpan, naghimo silag 6 ka tabla ug duha ka tabla alang sa mga eskina sa likod sa tulda. 29 kining mga tabla nga gibutang sa mga eskina gitakdo ngadto sa unang argolya. Ang duha ka tabla nga nagporma sa duha ka eskina gihimo niining pagiha. 30 busa may 8 ka mga tabla og 16 ka mga sukaranan nga plata. Duha sa matag tabla. Kay 31 naghimo usab siyag balaang balabag gikan sa kahoyng akasya. Kay 5 alang sa mga tabla sa usa ka kilid sa tulda. Okay. 5 alang sa mga tabla sa pikas nga kilid ug 5 usab alang sa mga tabla nga dapit sa kasadpan didto sa likod. No? 33 unya naghimo silag balabag nga gibutang diha sa tunga-tunga sa gipalapos gikan sa usa ka tumoy ngadto sa pikas tumoy. 34 gihapinan nilag bulawan ang mga tabla og gibutangag mga argolyang bulawan aron balhugan sa mga balabag nga gihapinan usab og bulawan. 35 unya naghimo silag tabil gikan sa asul, tapol ug pula nga dilana ug sa lino nga pinong pagkalubid nga gibordahag hulagway sa mga kirubin. 36 naghimo usab silag 4 ka haligi nga akasya aron maoy pakabitan sa tabil. Okay. Gihapinan nila kinig bulawan og gibutangan og kawitanan nga bulawan usab. Okay. Unya naghimo silag 4 ka sukaranan nga plata aron maoy pasukaran sa mga haligi. 37 alang sa pultahan sa tulda naghimo usab sila og tabil nga asol, tapol og pula nga dilana og pinong lino nga binordahan. 38 naghimo usab silag 5 ka haligi nga gibutangag kawitanan og gihapinag bulawan ang mga tumoy. Ang mga banga niini bulawan usab apan ang 5 ka sukaranan niini bronze. Amen. So mao kadto ang chapter 36. Igsuon nga murag naapatay time, no? Murag naapatay gamay time. So atong humanon ang dirito nato tiwason diri sa chapter 37, no? So murag kaya ra ang 37, I think. Tunaan nato kung sigo pa ba nino. Oh, gamay-gamay ra ang 37. Okay. So atong sugdan, no? Mao ni ang paghimo sa sudlanan sa kasabutan. Okay. So unya naghimo si Bezalel og sudlanan sa kasabutan ginamit ang kahoyng akasya. Okay. Ang gitas-on niini 110 ka sentimetros, ang gilapdon 66 ka sentimetros ug ang gihabugon 66 ka sentimetros. Okay, verse 2, gihapinan niya kinig lunsang bulawan og giribitihan usab og bulawan ang mga ngilit niini. Verse 3, gihimuan niya kinig 4 ka argolyang bulawan nga gunitanan og gipakabit kini sa 4 ka iskina niini. Tagduha ka argolya sa matag kilid. Okay, 4, naghimo usab siya yayungan nga kahoyng akasya og gihapinan kinig bulawan. 35, gibalhog niya kini sa mga argolya nga diha sa matag kilid sa kahon ingon nga mga yayungan. Verse 6, ang kahon gihimuan niyag tabon nga lunsang bulawan
110 ka sentimetros ang gitas-on ug may gilapdon nga 66 ka sentimetros. Alang sa duha ka tumoy sa tabon, naghimo siyag duha ka kirubin nga sinalsal nga bulawan. Verse 8, usa sa isig ka tumoy niini, gihimo niya kini nga unay sa tabon. Verse 9, binukhad ang mga pako sa kirubin busa napandungan sa ilang pako ang tabon. Kay nagatbangay ang mga kirubin ug ang matag usa kanila nagdungaw sa tabon. Kay verse 10, no, ni ang pagbuhat sa lamesa. Naghimo usab siyag lamesa nga akasya, 88 ka sentimetros ang gitas-on. Kay 44 ka sentimetros ang gilapdon ug ang gihabugon nga 66 ka sentimetros. Okay. Gihapinan niya kinig lunsayng bulawan o girebitihag bulawan ang mga ngilit niini. Okay, verse 2, unya gisanipahan niya ang libot niini ug may gilapdon nga 7 ka sentimetros ug girebitihag bulawan ang maong sanipa. Kay 13, naghimo usab siyag upat ka argulyang bulawan alang niini og gibutang kini sa upat ka iskina sa dapit nga nahimutangan sa mga tiil niini. Okay. Ang mga argulya nga maoy balhugan sa mga yayungan sa lamesa gibutang duol sa sanepa. Verse 15, naghimo usab siyag yayungan nga akasya o gihapinan kinig bulawan. 16, unya naghimo siyag mga kahimanan nga lunsayng bulawan alang sa lamesa, mga plato, mga kupa, mga tibod ug mga panaksan nga gamiton alang sa halad nga ilimnon. Okay, verse 17, naghimo usab siyag butanganag suga nga lunsayng bulawan. Gihimo niya ang tungtunganan ug ang lawas niini sa sinalsal nga bulawan. Ang mga bulak nga gidayan-dayan niini. Lakip ang mga biuos o mga gihay. Gihimong unay sa kinatibuk-an niini. Okay, verse 18, unom kasanga ang gibutang sa mga kiliran niini. Tulo ka matag kilid. Okay, verse 19, ang matag usa sa unom kasanga may tulo ka bulak nga dayan-dayan nga sama gitsura sa bulak sa almendras ug may mga biuos ug mga gihay. Diha gayud sa lawas sa butanganag suga may upat ka bulak nga dayan. Okay. Dayan-dayan nga sa magporma sa bulak sa almendras ug may mga biuos ug mga gihay usab. Okay. May usa ka biuos ilalom sa matag usa ka tulo ka parisan nga sanga niini. Okay, verse 22, ang mga biuos ug ang mga sanga unay sa butanganag suga. Hinimo kini gikan sa usa lamang ka sinalsal nga lunsayng bulawan. 23, naghimo siyag 7 ka suga nga ibutang sa butanganan ug mga kimpit ug mga sanga sa lunsayng bulawan. 34, mga 34, mga 34 ka kilo nga lunsayng bulawan ang nagamit aron paghimo sa butanganag suga ug tanang kahimanan niini. Okay, verse 25 mo ni ang paghimo sa sunuganan nga or sa insenso. Okay, naghimo siyag halaran nga akasya aron sunugan sa insenso. Kwadrado kini 44 ka sentimetros ang gitas-on, ingon man ang gilapdon og 88 ka sentimetros ang gihabugon. Ang mga sungay-sungay niini sa upat ka iskina unay sa kinatibuk-an niini. 26, gihapinan niyag lunsayng bulawan ang ibabaw niini. Ang upat ka kilid ingon man ang sungay-sungay niini og giribitihan niyag bulawan ang mga ngilit. 27, unya naghimo siyag duha ka argulyang bulawan.
nga balhuganan sa mga yayungan ubos sa ngilit sa duha ka kilid. 28. Naghimo usab siyag yayungan nga kahoyng akasya ug gihapinan niya kinig bulawan. Amen. So last verse 29. Naghimo usab siyag sagradong lana nga igdidihog nga gisagol sa lunseng insenso sama sa buhaton sa tighimog pahumot. Amen. So igsuon mao kadto ang chapter 37. So karon atong nahuman ang chapter 35, chapter 36 ug 37. So igsuon salamat kaayo nga hangtod karon naa gihapon ka nagpadayon no sa pagpaminaw, pagbasa sa pulong sa Ginoo no, diya mismo sa imong Biblia. So igsuon dalago ng Dios sa walay katapusan. I declare nga ang Ginoo magapanalangin kanimo ug sa tibuok nimong panimalay sa matag adlaw sa imong kinabuhi. So salamat kay igsuon. Magkita na po sad kita sa sunod higayon. Amen. Praise God.